May Christmas wish food karong Pasko para antay wala na yung mga katalagman maabot ba. Murag dili magayo maayo to Pasko karon gud. Oh, say mo ang Christmas wish. Ay kanang makalaog tang luto. Ana, isa pa. Akala ra gyud ako panganday. Kanang mapatuman ng peace and order as a police officer o niya malipayon ang kauban ng pamilya. Sana yung bahay na dalawa kaming may-ari, sana yan ang maibigay sana sa crown. Ang panglawa sa Ginoo nya ako sa nang gipagandaman nga maabot ang Pasko pohon nga pagkataghatag ko sa mga gastuhan sa mga nagkinahanglan. Sa unang higayon, gikauban sa mga piniriso sa CPDRC ang ilang makabanay sa pagsaulog sa Pasko. Gitugutan ni Gobernador Junjun Davide ang hangyo sa mga binilanggo ug mga kabanay ni ini nga magkauban sa pagsaulog sa Pasko. King Perez, Suginlini. Kutob na ganihang alas 3 sa hapon ang 11 overnight nga pagbisita sa mga kabanay sa mga piniriso dinhi sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Gisugdan ang pagpasud kanila kagahapon sa buntag. Human gitugutan sa 11 higayon nga magkauban ang mga piniriso ug ang ilang pamilya karong Pasko. Uban sa iyang tulo ka mga anak, dili makalimutan ni Lilibes ang iyang pagsaulog sa Pasko, uban ang iyang bana nga nagatubang og kasong rape. Sud sa 8 ka tuig nga pagkabalhog sa iyang bana, karon pa kini na nakauban sa sa Pasko. Ay mas lagi na mo, nalipay din kayo may dako. Matod sa jail warden nga generally peaceful ang maong kalihukan. Bisan sa kadaghan sa mga kabanay nga miduaw og misaulog sa Pasko sud sa prisuhan, way nakalusot nga mga kontrabando sama sa droga ug ilimnong makahubog. Grabe kami ron, tanangan ng mga dalaw na to. Check na yung ilang mga ato markings sa kabot plus ID. Kay nagmalampuso ng 11 pag-stay-in sa mga dalaw, mag-agad lang si Manansalak ang Governor Junjun Davide sa pagsubli ni ini sunod tuig. Tingali sa panahon sa Bugma, February 14, Valentine's Day. So ayun ito, umusugot na ito. King Perez, News 5. Gianto sa mga bakwit o volunteers ang kangitgit sa Family Rebuilding Center sa South Road Properties. Atol silang pagsugat sa Pasko, ganin ang tuwang gabi. Bisan pa man ni ini, malipayon nilang gisaulog ang kasumaran sa adlaw nga tawhan sa atong manunubos. Ryan Sorote, Suginlini. Taliwa sa kangitngit sa lugar, napagitaan gyapon og paagi sa kapin 40 ka pamilya nga nakaroon sa Family Rebuilding Center South Road Properties ang pagsugad sa Pasko nga dunay mga pahiyom ug paglaom. Nagtinibangay og set up ang mga volunteer ug evacuees ining tent ug sound system aron dunay makalingaw sa pagsugad sa Pasko. Personal nga mga gamit sa volunteer nga si John Gonzales ang maong mga gamit. Mabati nila na malingaw sa sila. So natay mga pagkaon, may mga donors, tagatagong ham, embutido, uban pa din na lang gid maka-celebrate karong gabi na. Ngitag akong asawa taga diri. Sa tunga sa Tent City, nagtapok ang mga biktima sa Bagong Yolanda. Dunay sila giandam nga salo-salo alang kanila pinaagi sa tabang sa mga nagpakabana. Dako ang pasalamat nila alang sa ila mga pang Noche Buena. Taliwas sa kangit-ngit ug kaguolo, wa nila gihikaw ang ila mga pahiyom, agig pagpasalamat sa Ginoo ug sa tanang mitabang kanila. May mangyapon nga mong kuhan bisag na kuhan dito sa Amos Tacloban na bagyohan mi ba okay lang gyapon namo. Bisan og masalubon ang ilang hugot nga pagtuo sa Ginoo, way nagpalig-on kanila human sa makalilisan nga trahedya. Akong wish karong mag-Christmas nga makuha naman Tacloban ba, mahayag na dito. Para hindi matatampo si Jesus, pinakikita namin, masaya pa rin kami. Kini ang gusto nilang ipaabot alang sa mga miampo o mitabang kanila. Ryan Sorote, News 5. Gawa sa mga biktima sa Bagyong Yolanda, pait nga Pasko sad ang nasinati sa gatusan ka mga residente sa Dakbayan sa Subo nga nabiktima sa sunog.
Ang uban kanila kontento na sa simpleng Noche Buena nga ilang gisawan kagabi. Jinky Barrio, Suginlimi. Disyembre 10 karong tuiga, dihang nasunog ang sitio Santa Teresita ug Sambag sa Barangay Tejero nga nagbilin og kapin 200 ka mga pamilyang apektado. Si Lola Hermogina, 71 anyos, nag-antos sa kabugnaw sa Pasko, ilawom ining trapal kuyog ang iyang 83 anyos nga paralisadong bana ug usa ka apo. Pansit ug panra mo'y ilang gisawan atol sa Noche Buena kagabi. Apan alang nila, usa na kini kadakong grasya. Malipayon ng yapon, tagaan ko ng tagtagsin na buhi, isag nasunog pa, waman sa maun sa stress ka na masawa. Di, malipay lang yapon sa basin kapag niya tag budong grasya, makabalik yapon tagtungkod eh. Matod ni Lola, nga lisod ang ilang kahimtang karon labi na kay ting-uwan. Tungod sa kagamay sa ilang tulganan, dinhi sa payloader na lang kun matug ang iyang 10 anyos nga apo nga si Lonida. Nakita na kong dito na mga pamilya naman may mga nasakit, na para ni sadako na kung mga tabang lang ko. Bugtong hangyo ni Lola karong tuig 2014 nga makabalik na sa ilang luna. Apil na ang panghinaot nga makainumdum kanilang ilang upat ka mga anak nga tuwa na karon nagpuyo sa gawas sa nasod. Balikon mi sa Francisco. Ano pa ngayon? Tagaan tani kung pabalik dito nya. Naigrasya yata sa moa. Amo sang ibay-bay gamay payay. Tungod kay Pasko ug sa akong pagbati sa ilang kahimtang, nihatag sad ning inyong tigbalita og gamayng pinaskuhan nilang lolo ug lola. Jinky Barrio, News 5. Dili kahatagan og bili ang mga butang nga makahatag sa tinuod nga kalipay. Taliwa sa kakabos o katimawa, adunay mga tao nga mas gipalabi ang pagpangandoy sa mga butang nga dili mapalit og kwarta. Andrea Patenia, Suginlimi. Kung ang kadaghanan nang hipos na sa ilang gipangaon sa Noche Buena kagabi, adunay uban nga naghuwat pa sa salin sa uban aron makakaon sa ilang first Christmas meal. Sama ining grupo sa mga pamilya nga anaa sa Maidan General Maximum Avenue. Giingong nangatug na lang sila gabi aron di mabati ang pagkutoy sa ilang tiyan. Wala. Wala. Karon na buntagan na nangatag. Tulo na katuig nga nagpuyo sa Dan ang maong pamilya. Gikan sila sa nagkalain-laing probinsya ug mianhi sa dakbayan aron manimpad. Mamasurahay si Carmelita samtang tig-parking sa mga sakyanan iyang kapuyo nga si Alejandro. Swerte na kuno kung makakwarta sila og usa ka gatos ka pesos matag adlaw ug kun wa, iyahay na lang sila sa diskarte aron makakaon. Ugay mi kwarta mga ilamig duko sa mga tindahan sa Tutlahog, ana sa Glordo, ana mi ko biya. Kay way ikagasto alang sa Noche Buena, mag-agad ra sila sa ipanghatag. Ang salin sa uban, daw fiesta na alang kanila. Kaganiha, puwerte na nilang lipaya dihang gihatagan sila ining cupcakes ug spaghetti sa mga taong adunay malumong kasing-kasing. Taliwa sa kalisod, mabantayan nga malipayon gihapon ang maong pamilya. Kay gihatagan nila og dakong bili ang simpleng mga butang nga ilang nadawat. Gani alang kanila, ang usag-usa dako na nga gasa. Malipayo lang mi aning Pasko ha. Kay akong pamilya nakatapok mi dire. Bahala ko mi sapi. Basta makatapok ang mga pamilya mailang glawa din ang tagad sakit. Ang 4 anyos nga si Sandra, lipay kaayo sa usa ka putos nga biskwit nga iyang nadawat karong Pasko. Simple lang ang iyang Christmas wish. Duaan ang pagkaon. Nakaduaan? Sa nga duaan ang gusto? Ha? Payong? Anong payong man? Dua-dua. Dua-dua. Bisan iyang amahan nga si Alejandro, di material nga butang ang gipangayo. Samay lang lawas, maura na ako man. Maluwas ang walay tagay sakit.
Samtang aniya sila'y mubo nga halad alang sa tanan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sana muli ang nag-ibig na nagalit. Di importante ang engranding preparasyon, lamian nga mga pagkaon ug mahalong mga regalo sa pagsaulog sa Pasko. Ang importante, dungang handumon sa mga miyembro sa pamilya ang adlaw na tawhan ni Jesucristo. Andrea Patenya, News 5. Samtang namahuway ang kadaghanan human sa pagsaulog sa Pasko, padayon ang panginabuhi sa uban. Mga basurero, way puas nga nangukay sa Inayawan landfill. Ang ilang nahipos, matag-adlaw, way ilang ibuhi sa ilang pamilya. King Perez, Suginliwing. Pasko, adlaw sa bala ang bata. Nahimong kultura na sa mga Pilipino nga magsaulog sa Pasko pinaagis pagluling hayaw. Apan dili kini sama sa pagsaulog sa Pasko sa 7 anyos nga si Madel. Naginusara siya sa pag-alsa ining dakong sako human sa pagpangukay sugod pa alas 3 sa kadlawon. Sa iyang edad, grade 1 na unta si Madel. Iyang gibutyag nga wa pa siya katungha sukad. Bawa ka musuwat? Bawa ka mubasa? Dili. Ang gibuhat ni Madel agi og pagtabang siyang ginikanan nga matud pa niya ana alang sa ilang panimay karon. Susama sa bang bata karong Pasko, Christmas wish niya. Gusto ko tuwaan. Dugay nang gimando ni Mayor Michael Rama ang pagpasira sa Inayawan landfill apan padayon nga nagsud gawa sa mga garbage truck bisan sa adlaw sa Pasko. Dunay pundok sa mga basurero nga nagsaw og noodles ug buwad human mangukay. Sinong Etsoy nagpuyo sab ni ining barong-barong atbang sa landfill. Matud niya gamay ra ang iyang mahipos nga mga karton aron ipatimbang. Bisan sa kabaho ug hulga sa panglawas sa pamasura, malipayon gihapon kini kay gihatagan siya og maayong panglawas. Christmas wish ni nga unta di na lang pasirad ang landfill. Kay kung mawa ni, wa sa ni. Kung dunay sudan ang maong pundok, ang 70 anyos nga si Lolo Salvador nangukay og salin aron dunay paniudto. Lakip sa iyang nahipos kining kinanaan nga mga french fries ug panit sa manok. Giingong wa siya mahadlok nga kanon kini. Matud sa ubang mga mamasurahay nga mao kini ang ilang last option, hilabi na kon nihit ang ilang kita sa pagpamasura. Lapuan, lutoon, usbon luto, babaog. Napusyan ba siya, mga karne. Sinang Gloria, kinsa kapin 20 ka tuig na nga basurera, aduna pay unom ka anak nga iyang gibuhi. Ang laing 7 na nga minyo na. Ni surrender sa kamatuoran nga kutob lang siya sa pagpangukay og basura aron mabuhi ang pamilya. Gani aduna siya'y hangyo sa mga tigtuma sa gobyerno kung hingpit na sirad-an ang landfill. Tagaan mga kayon sa gobyerno, nga. Kami tagaan ng taming mga trabaho. Hangtod nga di pahugot ang pagpatuman sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa pagpasira sa Inayawan landfill facility, padayon gyapon ng mga basurero sa pagpangukay og basura isip ilang panginabuhian bisan pa sa adlaw sa Pasko. King Perez, News 5.